Say, Tagalog ni. Bisaya. English. Ang putang ina. May ingna na sinabi ko rin sa'yo nga. Tao! Hindi. Bagay! Hindi. Hayop! Pwede. Pagkain! Pwede. Hayop pwede. Bantay lang yun ka Pwede. na. Buwanga ka. Bantay ha. Hayop yun ha. Oo, pwede sa hayop. Manok! Hindi. Baka! Hindi. Kalabaw! Hindi. Iro! Hindi. Iring! Pwede. Iring! Oo. Lapit na. Iring. Say, Tagalog ni. Bisaya. English. Ang putang ina. May ingna na sinabi ko rin sa'yo nga. Hindi mag-English English. Ano ba dito English? Buang ka? Bang na grade 2 rata? English, English yung request. English request. Nga, ito nga request. Tang ginoo ko. Ikaw na mag, ano ba, sulat-sulat. English. Say, English sa iring, oy. Ah. Pusa na, pusa. Hindi, Tagalog yan. Tagalog ganin niya. Wa ko kumalong kung sa English iring. O sa ano letra B? Letter C. C. Sunod. Putang ina. Ugay ba nung ha? Letter A as in apple. Eh. Ka. Ka kambing ana. Hindi. Kaman. Buang. K yan eh. Ha? K. K. Kambing. K. Hindi yan C. Kalabaw na. Hindi. Yata yun yung tuwa na. Yung nang grade 2 ta ko to buwa. Mura. Ikaw sunod akong pahula buanga ka grade 1 ra ba ka? Ha? Pero kayong buang oh. Nahirapan tayo dyan. Ilaban nga niya. Ako ana yung sa mo pag-answer na eh. Buti kay grade 2 ka. Ano ikaw grade 1? Eh, mahirapan nga ako dyan. Ka. Sunod ba eh. Litra. Letter T. T. Ah, cat. Oo. Tama na, cat. Hindi. May katugdong pa. Tang. Bakit nilagyan mo pang kadugtong, oy? Hindi yan nga request eh. Hayop sabi mo hayop. Oo, cat lang. Tama na. Meron pa. Nga, cat gulay, ganon. Bunga. Hindi. Gusti ka. Hindi kasamang gulay. Ba't may kadugtong kasi to? May cat lang yan eh. Cat dog, ganon. Cat dog. Hindi. Iro, iring, buang ka, cat dog na. Hindi. Ang letra B. Letter F. F. Oh. Cat F. Saan ko ning hayupanan eh? Basta kat F. Uy, kung cat, uy, cat, na, uy. Buang, tuwa na. Wala nang kadugtong na. Meron ba kadugtong? Cat F. Oh. Buang ka. Wala nang kadugtong yan. Buang. B, sunod pa, litra. Letter I. Di ba rin, oy? Ha? Letter I. Cat F. Oh. Ano man ng cat F? Buang ka. Una. Kahit anong lang. Mali man to eh. Mali tong spelling mo. Mali tong lagay mo ba? Buang ka. Baka mali ka lang ba? Cat F. Wala lang nang. Kung cat lang, oy, cat lang ba? Sunod, B! Is. Is. Cat og fish. Ha? Oh, ganyan. Oh, nya. Anong nalagay mo sa utok mo dong? Ba't cat og fish ne? Fish di ka? Isa lang yan eh. Isa. Ba't na isa ne? Cat og fish, isa? Isa lang talaga. Boy, boy. Kahit grade 2 ako, boy. Alam ko to eh. Nasa utak ko to naka-search na to sa Google. Baliw. Basta isa lang yan. Dalawang pangalan, iisa. Makinig ka. Oh. Makinig ka dong ha. Oo. Masung matuka ta ka dong. Abang sundang dong. Fish di ka. Makinig ka. Oh. Ang cat dong. Pusa na dong. Pusa. Oh. Kubaw kag pusa. Pusa. Pusa nang naong mo rong. Buang. Ah, pusa nga eh. Yung kat pusa. Pusang ina mo. Pusang ina mo talaga. Pisti ka. Pusa. Oh, yan pusa. Pusa ha. Makinig ka. Mapusa. Di ko na. Ang pusa dong. Iring na dong. Yang cat dong. Iring na. Iring. Iring sa Bisaya. Nya ka ng fish dong. Fish. Dili na iring. Buang ka. Isda na. Isda sa Bisaya. O ba't mo sinali dyan? Ika sa, isa lang yan eh. Isa na dong. Wala pa akong nakitang hayop dong nga ang cat og fish nga nag-combine. Ano yung ang pusa may ikog ng isda, buang ka, may buntot ng isda. Bisit ay kabuang mo. Inamaw na ni, inamaw na. Hindi. Hindi, Isa inamaw lang na ni. Pinurot na ni mo. Unsay plano nimo? Pisti ka. Ano na? Tignan mo, tignan mo. O tinignan ko eh. Cat, Oo. iring na dong. Mamaak na dong. Ya kanang isda, ginapasol na. Ginasapyaw na dong. Ay, pag binugo dong. Una na cat og fish dong. Ang ka? Kaya nga eh. Pantat yan eh. Ha? Pantat. Si pantat. Yung catfish, pantat. Yung sa dagat, ito. Mo. Si Uy, makinig ka ba? Mukha lang. Nabaliw lang ka, boy. Nabaliw ka na. Bakit? May kabayo ba sa dagat? Buang ka! Nabaliw, Mukha lang. nabaliw lang ka, boy. Nabaliw ka na. Ipunta tayo mental ta. May pamasahe ako dito, Bin.